Mga Bisaya sa New Zealand o sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Nining higayuna, adunay gipadangat nato sa duha ka New Zealand citizen nga managtiayon ning awhag na dili lang ipasulti ang ilahang mga pangalan. Gipadangat nila ang ilahang suwat isip managtiayon. O matod pa nila nga buot nilang duha mo retire sa Pilipinas. Niya sila dinhi sa New Zealand nagserbisyo. Ang usa isip infirmera o nurse o ang usa isip accounting staff nga murag naa sa payroll o uban pang mga trabahoon sa accounting department. O mangretiro na kuno sila o ngadto sila mo retire sa Pilipinas matud pa dinhi sa ilahang pasupot. Matud pa niya mang-retire mi ngadto sa Pilipinas human may mo retiro dinhi sa New Zealand. O mangayo mi sa imuhang opinyon. Unsa may imong ikatambag kanamo attorney? Mayo ni nga dunay pangutana. Una kining pangutana nga murag adunay extraterritoriality. Bote pasabot nga gikan dinhi sa New Zealand mugwa. Duna sa tay pangutana nga gikan sa gawas nga musuod. Duna sa tay pangutana nga dinhi ra sa sud. Kalab-anan sa atong pangutana dinhi sa sud. Apan kini mubalik dito sa Pilipinas. Human sila mangretiro ug nangutana og unsay akong ikatambag kanila o mangayo sila sa akong opinyon ug unsay akong ikatambag kanila. Wala ako ikatambag kaninyong medyo mapuslanon kay wa man kamo mangutana na kog specific nga pangutana o pangutana nga tinumbok nga specific question. Apan doon ako yung mga makikhe nga mga hunahuna lamang pandili ni tambag. Kini ato mga paghilang sa mga ginagnay nga mga kahimtang kung ugaling ka mo retiro sa Pilipinas. Pero gawas pa niya na akong nasabot ang inyong mga pangalan sa babae. Bot pasabot kamong duha puros mga babae. O wala kini kaso sa New Zealand kay dinhi gitugtan ang paglambigit sa kaminyoon tali sa mga babae o babae, laki o laki. Advance ang legal system sa New Zealand nganing hatag og kahulugan sa kaminyoon isip katungod sa tao, person, ang person wa maglambigit og gender or kahimtang sa lawas. Busa dinhi sa New Zealand mamahimong mo entra sa kaminyoon ang babae ug ang babae. Karon akong nasabot nga mo retire mo dito sa Pilipinas o ang inyong kabalaka mahitungod kung makaayo ba ninyo tuwa mo dito. Wala ko itubag niya na kay ug unsa nang maayo kamura maoy makahatag niya nagtin-aw nga kahulugan. Ug unsay atong ikatambag manguha lang tag mga pipila ka mga butang nga pwede natong tugkaron. Una, mahitungod sa adoption. Kung gusto mong mo-adapt og bata, dili na problema dito sa Pilipinas. Kuha lang mo dito og mga professionals nga model ni anak
o kung gusto mong mo palit o manag-iya o mga kaptangan ng gitawag og property ownership, dili sad kana problema dito sa Pilipinas. So wala ko dihay ikahatag nga suliran. Mahitungod usab sa mga titles and accounts, sama ng mga registration, mga joint account sa bangko, guban pa, dili sad na problema diha ninyo. Apan adunay usa ka butang na akong giisip nga medyo lubog kini sa sistema dito sa Pilipinas. Kini mahitungod sa gitawag na survivorship rights. Ang survivorship rights katungod kini sa managtiayon nga mo sunod o manunod sa kabilin sa kapikas. Pananglit kanang imong pensyon. Doon na og pananglit doon na mo'y pensyon sa GSIS or sa SSS dito sa Pilipinas nga inyong madawat. Sigon sa balaod, ang kapikas, ang imuhang bana o asawa, manunod ni anak. Kabahin or katunga or tibuok anak, masunod sa kapikas. Apan kining butanga, dili ni tinaw alang kanako. Ngano? Kay wala pa'y balaod sa Pilipinas nga naghatag og kahulugan o nagtugot sa kaminyoon tali sa mga babae o sa mga lalaki, isig ka lalaki, isig ka babae. So kung dinhe minyo kamo mga babae, dili ko siguro sa status ninyo dito sa Pilipinas. Tinuod nga respetuhan mo dito isip managtiayon, pero ang sistema sa pagpanunod mo apply ba ninyo, mo apply ba isip managtiayon. So maunay akong kapalaka, kinahanglan ka ng butanga inyong klarohon. Kay basig dili masunod sa usa ka kapikas ang gibilin sa iyang kapikas. Ako nang hinaot nga doon na kini natampo sa inyong mga listahan sa inyong plano na moretiro sa Pilipinas. Hinaot usab ako nga kamo magmalipayon sa inyong kaminyoon o sa inyong retirement dito sa Pilipinas o kung asa mang dapit sa kalibutan. Daghang salamat sa inyong pagpangutana o ayaw pagpanuko sa pagpangutana o pagdool. Ay kabalaka sa mga bayranan kay dili ko ni ana manggilabot kayo. So ako manghinaot nga tinaw kini alang kaninyo og kung doon na pa'y pangutana sa umaabot, ipadangat ka na. Kini ang inyong manlalaban dinhi sa New Zealand, ang abogado sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand, kini si Paul Alforque moingon, daghang salamat ug hangtod sa sunod higayon.